91.9 Cheeky Bay, 10:09 on the clock, and you're still listening to your favorite radio station in Northern Mindanao, my only radio. More sa gabi, Thursday Tambayan po tayo. Gihatsit na to. Isa ka model. And single but not available. Ikan sa taga-asa gani mo, Chay? Taga-asa gani mo? Tagalapasan. Tagalapasan. Pero imong parents karon nasa? Nasa sa Valencia. Valencia. Namoy hacienda dito? Ha? Namoy hacienda? Wala, ikaw sila. Mga sigig biyahig bukid na, may mga hacienda dito. Wala, ikaw sila. Negosyo? Oo, yan na. Anyways, punta tayo dito sa mga nag-comment sa atong FB, MOR Cagayan your Facebook page. And then kuha na sila. Nakabasa ka sa ilang mga question dani? Wala, pasod. Wala. Uban. Tagsa-tagsaon ako ni, pwede ka mo pass. Pwede po ni mo ansiran. It's up to you. Si Marklin Arsenal, #hotseat. Unsay feeling sa imong first kiss? Unsay feeling sa akong first kiss? Unsay feeling? Wala. Wala lang. Well, something? Kanina sa dito ko explain. Wala lang. Nagkurog-kurog? Hindi po, kurog-kurog. Nagkaba-kaba? Wala po. Sa high school to, high school? Okay. Si Lagas, unsay pinaka the best na anggulo sa nga imong nasulayan for sex? Anggulo. Angle, position siguro. Pass? Unsay pinaka the best position? Pass lang siya. For sex. Niyan siya. Number 4, then sex dayon. Jeje man? Jeje. Sa lugar mag-number 4. Joke. Wala. Pass. Pass. Dito na mo na ansiran sa akong question. Okay, naka-try na ba daw ka og threesome from Sinji? Wala pa. Pin. Pangpila kagay ang the best sa bed scene? Kung naka-try na-try sa kaning sa kuan ba, you know na na-try nga lalaki. Sa tanan nga mga lalaki, ikapila nga lalaki ang maayo sa bed? Okay. Unsay feeling sa imong first nga sex from John? Unsay feeling sa pinaka first nga kuani mo? Ibutang ta lang kaning first nga cheerleading. Let's go. Ibutan na to nga pinaka first nga cheerleading. Ano yun? Best or Dili, unsay feeling sa imong pinaka first? Dili pa feel. Wala, dili nimo feel. Dili pa kay first year. Lagi no. Medyo na hurt gamay. Okay na. Ay. Si Mark naman, Torres. Hi po, naarak akong question unsay gusto nimo? Soft or moderate? Soft or moderate? Sabi niya, sopsopon or moderate na? Unsay mo na? Soft or moderate? Yes.
Wala sa kanal. Lala, hard yun din niya, oh. I don't check. Wala lang kayo maingon. Tanan ko. Bago naman. Bahala ka, pwede rapon. Mahuman natong program. Red Smith. Ang in love or beloved kay para lang ipahambog ka. Uy. Saraba sa imo kung mahimo kang liberated nga Maria Clara? Okay ra ba sa imo ang usa ka liberated nga Maria Clara? Naunsa, Maria Clara. Ikaw. Ako? Oh, okay ra ba ka nga ikaw ang liberated nga Maria Clara? Okay naman. Kaya based sa generation, okay naman na. Tama. Si Michael, ano ang mas masarap? Ang hotdog or ang itlog? Bakit? Nakatin sa ikaw niya. Ano ang mas masarap? Hotdog or itlog? At Egg. Egg. Bakit daw? Bakit? Daily breakfast. Kani, from Winpax, ikapila ka mag-M sa usa ka week? Depende naman. Depende ra. Sa usa ka month? Lako. Depende ra po. Sabot makakasakong pangutana? Oo. Okay. So, ayun mo pangutana guys kung mag-M ba siya. Basta kay mag-M. Depende lang. Depende lang. Okay. Dito ta sa kuan bem. Unsa imong ganahan from Ayan? Ay, sorry. Tawag ta balik. Hello? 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 Hello, Nashi Kwan? Nashi Lola? Wala. Ito na, from Ayan. Unsa man imong ganahan, gamay nga lami mo dala o dako nga walay lami mo dala? Depende sa performance lang siguro. So, sa performance, yung kakatong lami mo dala, gyud. Bala gamay. Okay. Next, Jiril Andam. Hi, Miss Guaps. Unsay sikreto nimo nga nang sexy gihapon ka? Hangtod karon. Explain daw. Wala ko nag-limit sa pagkaon, pero hindi ko tambok po dahil. Ingnan mo na gini among lahi kay. Workout lang. Nag-workout ka? So, wala lang kayo pugong-pugong sa pagkaon. Wala. Mo di ay yung sigag pangayog snack. Mas importante ang pagkaon mo, diet man. Tama. So, dapat kaon tapos maayong nga pag-exercise. Oo, workout dahil ayun lang pag di mo sa pagkaon. Kaya once magkaroon ka, magkasakit na naman ka. Lagi. Tapos, Kaya kung love ka sa guy or kinsa ba na, dawat ka kung unsa pa kaniwang or unsa. Walang permi. Basta kay maligo lang sila permi. Di ba na di maligo? Lagi. Ano na yung dahilan na dayan ba? Si Rosel, unsay ginabuhat sa lalaki sa imo para makapaturn on sa imo? Makapaturn on sa ako? Effort? Diretso na lang dayan, mawala ang mga kailangan mawala? Effort. Number 1 na dyan po ang gusto sa babae sa lalaki. Kaya before ka ma-turn on or before ka mo kuan, lang din ng effort din na perminti ang una. Kaya kung
ang babae magot pag dili ka effort ang lalaki kay bisa pag type niya, wala din ang feeling sino na. Labi na ang feeling nga init, no? Grabe, dili mo dagamatin mong tanan. Ansay imong ganahan ba daw ka og dako? Depende, okay. Okay ra pod. Go, go, go! Go ron daw, guys. Kim, sabi ni Kim, pila na imong pila na ka blank ang imong nahawiran. Pila na number man yang gipangita, number wala man sa ningon kung kinsa. Secret. Secret man guys, so what may mo guys. Ito, nakatry na baka og si Junbert sabi niya, nakatry na baka og nabuntagan? nga all night gyud, night. No, ni ulit? Sa gabi nya nabuntagan gyud ba? Nakauli og Wala pa. Wala gyud, wala. Si Jess Anson, are you still a virgin? Tinatanong pa ba yan? Eto na, from Greg. Unsay feeling nimo atong first time? Balik? Okay. Siya. Oh, feeling sa first time. Okay. Si Christian, nakasakay na ka og BMW Z3 nga panty dropper? Oh! Ayan! Grabe mga Jan, Chris! Ayay! Way mga ex dyan nga di ka mo bundi. Comment gid. Ni comment gid siya. Move on, but my time, Christian. Man siya yung friend. Another siya friend. Nga ex na ko. Nga BMW. Oo. Okay. Kuyaw! Rika Joy. Sabi niya, hi Master Popi, akong question para kay Ate Ehspep is, unsay gusto niya para sa isa ka boy? Ideal guy. Ideal guy? Kung lang. Effort, caring, loving, and BMW. lagi time. Kanang gold ang time? Hindi po gold. Di po totally, di man dito po kaya na pangayon pa ng time. Sa obligation. So, enough time lang. Okay. Quality time. Bisag gamay, basta quality. Dili kulata. Wala itong kulata time. Try na kag-make love sa car nga walay roof. Nakatry na ba daw ka og make love sa car nga walay atop? Nada to'y atop? Ha? Nada to'y atop? Labi sa kailan. Lagi sa kailan din wala ako. Sa una ba, nada to'y atop imong gikuan dito? Secret lang muna daw, guys. Dahil gini magpabiti ni si Chai. Sige na, Chai. Ready na to sa second round. Ready na ka? Sige, go. Manawag lang ko balik. Kajat lang. Ito na. Hello. Ito na ang second round. Just say stop if you want. Stop na? Okay. Medium round na po tayo, mga pamilya. Ambot lang, murag feeling na ako mupas na ni siya ba? Feeling ko lang. Unsay imong view
or opinion about kanang mga celebrities nga nakita nato sa ilang mga sex tapes? Letter A. Ilan ang ginabuhat para musikat, Master Pops? Letter B. Stupid kay sila, Master Pops. Nga nung buhat-buhat manggod sila, ana. Letter C. Biktima lang gina sila, Master Pops, sa nagkalat sa mga video. Or letter D. Tao mangyapon sila. Who cares? Ano sa imong opinion, ana? Letter D. Not our business. It's not our business. Tanaw lang gud mo? Lang. So, kung life, bilig sa kung life ang ma-destroy, lahat daw. So, walang pakialam. Wala pakialam, may business na nila. Okay, very good. Ito na ang second medium round question. Top. Speaking of sex tape, muhimo ba ka na? Letter A, No. letter A, no way. Letter B, pwede kas-a out of curiosity. Letter C, kung gitras gyud nako ang guy, pwede maghimo mi. Or letter D, all the time. I do it all the time. No. No way. No way. Yeah. No way or na-erase na? No way. No way. Over my dead body. Tama. Attempt. Yung mga gusto mag-attempt, wala. Third question. Just say stop. Naanabay nakakita sa imo by accident nga wala kay sanina? Kasi yung totally white sa kanina? Walang wala dyan. Kanang accidentally nga murag nakita ka nga walay sanina. Wala. Kanang murag, panirado lagi. Mga babae, kauban sa room, ina na. So, babae lang. Oo. Dili, we're not talking about lalaki nga nakakita, but babae na yung nakakita. Oo, babae. Na? Ay, nature na po ba na nature na. ipakaroon ang babae na mag-ilis, na. May pag nababae na lang mi. ito na. Atong fourth medium round question. Top. In your opinion, para lang sa imo, doesn't have to be tested or i-demo. In your opinion, kabalo ba ka mohatag og pleasure? Pleasure para Para sa imong partner. Kabalo ba ka? Do you know how to give pleasure? Yes or no? Yes. Yes. No further questions, Your Honor. Na ang fifth medium round question nimo. Top. What is the worst nga na-experience nimo when it comes to na? What is the worst sex of your life? Kaya hindi pa ka ready. Dili pa ka Hindi ready? ka ready. Wala hindi ka prepare. Dili ni katong first time nimo, dili? Kana. Kato. Pero na ba circumstances nga di gyapon ka prepared, nakalitan ka? Nagyapon. And then kuan ka ato na unsa man day nganong worst man to? Kanang na pag-after ba may pagwala sa ina na. May pagwala. So na regret. Na-regret. Na-regret after. Okay.
Ito na ang 6th question nimo. Top. Medium round 6th question is, unsa imong gusto, kaosara or makaduhaan? Better kasara. Kausa lang. Kay nakay reason? May wala ko reason. Diyan mga pamilya. Sige, I don't know kung unsa iyang reason, basta kay mo na to. Ito na ang 7th question nimo for the medium round. Top. How old were you adtong nakakita ka og lalaki, dili nimo relative, dili nimo kamag-anak? How old were you when nakakita kag lalaki nga naked for the first time? Naked for the first time? Dili. Tong first time nimo nakakita og lalaki nga naked, how old were you? Kalig bata, inana, naked. Sa nakapila edad. Siyempre, kanang pwede na naimali siya. Ay, kung na, uy? 18. 18? Last year? Last year lang di ay. Okay. Ako pa, freshman. Sige. Ito na ang 8th medium round question. Top. Unsa imong gusto nga suman? Puti o brown? Depende. Depende. Gusto ka katong pale or katong mga darker? Depende. Depende. It doesn't matter? Yeah. Yeah! Na guys, di na ninyo kailangan klorokan. Depende ramon gud na. Basta kay makaon. Pag di makaon ang suman, ito na ang atong 9th medium round question. Top. Ganahan ka og oral? No. No? Then the next question is, why not? Di lang gid ko ganahan. Di na ko feel. Dili nimo feel? Wala kay ma-feel nga urge? Hindi, murag lainan ko. Lued. Leed, lagar leed. Murag inana. Magsuka ka, dirty? Naman siya yung dirty. Kanang, hindi lang dito na ko gusto. Not your, dili ka fan. Dili. Okay. Ito na ang last question mo for the medium round. Top. Unsay gasuoton nimo pag matulog? Oh? Dili Short of sleeveless. Shorts nga asa taman. Short. Ano, pagkatulog yun, short and comfortable. Kanang cotton. Kanang mahanginan pwede ra? Okay, tapos sleeveless. Cotton gyapon. So wala na yung mga bra, mga ingana. Hindi ka nga na magmatulog. Ang sa ubos wala na po yung mga takip. Alright, now, pwede ko. Hindi lang ka nagkuhan lang ko ba kay cotton manggod siya. Excuse me. Ay sa pangutan iklaroan sa nato. You wear something under, tapos nakay shorts, tapos nakay sleeveless. And wala na dayon. Pag mahuyop, electric pan. Okay ra.
electric fan. Wala electric fan. Okay, sir. Wala. Kuan man day ka, aircon man day ka ba? Dili po, wala tanan. There you go. Medium round question is over. Pas mga pamilya, si Chai. Ehspep, Aranas in the house. Dagan salamat. Atong sunod na po dayon ang third round. Ito muna ang ating imong gi-request from Maggie Lindman. Pretty girl. Going out sa tanan Aranas family diya. Tulog na mo eh. Tulog na mo kay hard round na raw. Tulog na. Balik lang may mga pamilya at sa play.